Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paray, Apay pare? nalpas ka na nangan. Kalkalpas. Amuklatan kay. Bumlat tayo mo ti timing ti iyo umay mo Huwag mo ta. Sa anak pa nangan kay, paray. Nagsadot ni tuyang kong aglutaw. Paray, ada ka di uray na bati adigaw. Ada. Day talaga yam. At ti malukong ko paray. Karga mamay, uray di gulaeng. Kino da karnina, di may mayamanay. Talaga nga intugutam iti malukong Ay, kawan na. Pang sigurado mo ta, paray. Mabit lang takargak Nagyaman ak pare, At dan igupam adigaw, badaw. Saan mo nga ikanday dya tuyang, Pare! Agto yan ti digo. Ay na, nagpudot Ay, paray. Apay nga yan nagliknaw mo, dahil digo nga inted mo. Siyempre, naliknaw ata. Lining ta nga itlog ti sindami. Isuday ta jay pinaglingtaan mi adanom na. Ay, mangluloko kan sa amoy, paray. Naperdi man ang tialdo kan. Ag uli makaman nga manok. Kakak ka lang nga kakak nga. Ay, shut up. Hoy! Nay, bayaw. Apay nga kong tanday tamanok ngay. Kasi, mate. Apay nga maasyan kakat mapangkong tupay partian. Ay, sas. Dayta, ati masida. Apay kaya't mo ti aksidente manok. Ay, damagang pa ilang, mate. Intan, tulungan ka amang partay. Ay, una, tulungan nak man tap no mabibiit. Wey, tap no mga tadagaws. Mabisiin akong kay. Ay, pulutan ng tapay Kagawad ko anang, ada ka din nakita malimabas ang manok dito'y tirsinam. Nagadoanas ka na damagab, day tapay aglabas ang manok mat. Jak to pa'y masiputan na giti aglabas at chismosa, day tanto ka manukan. Damagak tay di pa'y kalman asan ang nagapon di manok may. Amangan kit din no tinilew na giti chismosa nga awan masidsidada. Ay, padasan da tay chismis ko ina kagawad. Ay, kanayon mi nga may nga ipalpalagip ka na kayo, nga ikulong yaw, dagita ang manok yaw. Nilakay ko man kagawad. Binaybayan na ina nakabulos. Ingka kidebirokan di ta kabalbalayan. Iwan kagawad. Sige nga raw. Ang no da makita malumabas ang manok. Ibagam kanyak Ay na. Nabsug ako na. Uston nabsog kagayam kat pinunom man ang tidigo di tamalokong mo nga. Ipapas ko na. Manmanunday to'y agundaway. Ay? Manaw. Oh, apay. Ay, damagak lang ko man. O da nakita yung alimabas ang manok dito'y arubayan yaw. Manok ka na. Ay, aguli makalang tata Siyak ti sumong buhat. Shut up. Apay, ay nga pabasolan na kami. Nay, saan kayo matapagpabasulin Ay, saan ka nagpabasol Ay, Mapanak man langan. Saan kayo makaawat? saan ka nga rin nagpapabasol? Way, gagura may tinalay nagpabasol. Anya nga timakunam. Mayat matlaang jay, drama tatatabwa diong. Ay, mayat bayaw. Kasla kagong ungit na talaga. Tinapod nun katawa ako Uray siyak makakatkatawag, mate. Hanggang aguray ka. Anya ka di ayat, ikat katawa ta. Di ata nga ron nga kaarubak nga agbirbirok ti manok na. Kita niya tinakakatkatawa di tangay. Di ka agtagtagari tatabwa diong. Kat no manok na dato'y pinartita. Anya, Wayne, kunak man no tarakan mau. tarakan nga. Ay, kat nung halaw-ngaw ti parbangon, makadisturbo. Iso at tinilew ko Ala, igupon blad ta data sa bangon agad ado. Uray no malmas kadta nga kaiigup mo. Ay, slawan ganas kon. Awang ganas nga inibus mo to pay. Ngam di ka agtagtagari di mo ibagbaga nga sin data di manok. Naggapuam ka ba dong? Di tama, ray. Birbirokan na ka, nituyang mo. Ape, berukin nak. Kitsang kumabir, berukin no, dapapanan na. Saan ka kanong ngamen na nagpakada? Apay, masapal. Ibaon na kan sa kanong ngamen nga agala iti bunga ti papaya asi daon yaw. Makauma mo ito, pasida na kanya. Maglaki din tananganakan. Bayam nga isulang, agsida iti bunga ti papaya. Ay, panawang kamalangan, maray. Naman nagilad.
nabsugat kay. Saan kayo nga masidag di tabalay? Tama nga no may luto da kayo. Ay, apay mat bita nga ibagbagam nga, agpaspasagit kan samat. Ay saan? Ibagbagak day ta kadagiti manok ko. Apay nga, ngarog na siyak ti kita-kita am. Siyak samat ti suspit sam nga nangaladya manok mo nga bangking ti mata na. Ay, asino pa'y kumangay? Ti sabali a pagsuspitsa. Akno sana si ka? Kunakon kat. Siyak nga talaga ti paspasagid am. Kada tayo lang matyag karuba dito eh. Apay nga di mo pabasulan di may nga kaaruba ngay. Ni tataba daw. Katun. Naglaing to pa'y nga agsidadadya ti manok, ura di na nga ikatandya dut-dut. Katdua kayo ah. Agpada kayo mo. Ay, agpada nga ibagbagam. Maudin dato nga panang pabasol mo kanyak. Tano pabasulan nak, ireklamo ka kanyang kapitan. Adan tulat ta pamanagnag ko ah. Ipakita mo at ipamanaknak mo. Sanak nga mabutang tawan basol ko. Good morning. Sika lang ti karubak nga no makablawan ket agkusilap. Pangaasi yung mata. Tasaan nyo at tiliwan kan si Daon, ti saan nyo at tarakin ang manok. Na, apay ada tiniltiliw ko amano kaya. Ay, saan kan nga aglibak pa'y tataba daw. Ada pamanagnag ko. Ay agtal na ka. Ayan na, dahita pamanagnag mau. Day takarubat ah. Ni Bayong. Sika ka na, tinang tiliw dyan manok ko. Ay naglokon dahita Bayong. Apay asak ti pabasulin na ngay. Kano iso tinagsida. Tatag, pinabasol kayo. Siyak ti patyam. Dahita Bayong. Kit isaw tinangala. Kat no nakita kayo ang nagkuyog idikalman. Nangan kayon sapay dyan balay na. Inawis na gayam nga ginom kami. Dinamag kayo pa'y no nakita yung dyan manok ko. Wain, kit kunak. Saan ko ang nakita? Tawang mo talaga nakita ka manok. Saan ka nga pagpabasol? No, di mo kaya't ngay darom ka. Inteng, agsida taman met itinaimas ita. Ay, una. Dahil taati si Dain. Manok ko naman. Ay ingkanto met padigwan ani kumparim abadong inton maluto. Naglaingin ta, padpadigwam ki din. Wen ay dinaudi nga imay. Jay met naglingtaan iti itlog ti inted mo ken kuana. Iso nga raw ti Ada. Awan siguro at talaga ti masidsidada ken ni Marituyang. Tarakan da ko mga main. Ay sige. Isinaak to iti dakkel amal lokong inton maluto jay manok. Ay, sadin. Ay, ingka ka di padigwan. Apay, nalipatamon apad padigwan na tamot ni Marituyang no agluto iti naimas asidaan da. Ay, una niya. Kaanong ginaudi apa ng padiguna? Idin sa... Kaano day jayan? Ay, di napalabas atawon pa, dayjay. Ay, wen gayam. Jak pa'y kat malagip ti raman di padigunan Gapo iti kinabayag na. Kapitan, pangipanam da tayo gamo amal lukaong. Ay, di tayo ni pariba daw. Padigwam manan ni kabadaw. Una. Siya ngay mo't kapitan. Kaano nga tamot a padigwan nak? Ay, inton maminsan kantan. Day tama ng timbagam iday. Ay, bayam tayo baga kaniba na nga padigwan na ka. Ay, itakadain kapitan. Win. Mabalin na mapan ko pa itin nga roda ito para ka ni pariba daw. Ay, uwan kapitan. Sige, ingka nga ruda. Anya nga ti ibang bagak ng kadadya kaarubata tatabadong. Pabasulin na kidi na ng tilaw. Kinang sida dyan mapukpukaw ang manok na. Imbagam kanaw, asyak tinang tilaw. Ay na, kunakla ang matatap no. Sumardengan nga sao da jay. Sa ungarod asaw. Isla mo lang nito, yan kaw. Takdirantan ang awan sa insendyata. Uray no sindata magaya man niya. Win. Ada ko mamanan lumabas nga manawak. Ay katiliwag adagusin ano kwa. Anya, tiliwan nyo adagos paray? Ada ka magam dita paray. Umay samat agpadigo. Para kanyak ka dita paray. Para ka ni tatabadong ano para kanya kapitan. Ala, yawa mo kanya akong paray. Ay, awan ti pangyawata kada kayaw. Ha? Apay ngay, kapitan? Ay, nanggag ko ti saritaan nyo adwa. Anya nga di nagsaritaan mi kuma? Awan mo ti dagat sa nagsaritaan mi paray. Iso asaan ka madanagan. Eh, da kayo gayam tinang sida iji manok ti karubayaw. Ay, awan ti inis istorya mi nga kastanto pay.
Paray, agpudno ka. Ah, Nabaybayagtan nga akong pare, kat amo ka na saya at kaataaw. Aya, Di mo perdyente na pintas a record mo kanya. papay ko mapirja ngay paray. Sino ti pudno akong parem? Siya kuno ni Bayong. Sige malangan paray. Agpudno akon. Ah. Konsensya na mula una yan. Ay, tataba dong. Laglagi pang makaarubat ah. Ni Bayong tinangtilaw di manok paray. Kahit pinagtinulungan may apinartay. Kit, kalpasan na. Ay kitsin dami na. Di nakpay na lagip mo't nga inayaban. Nah, Apay, kayat mo gayam. Ay, bayam, kapitan, ta inton maminsan nga makatiliwak ti manok, ta ayabang ka. Titistingin kayo lang. Itata na panagkakaon. Sikat yakin aramid. kasta ngamin ni kumparing enteng. Bayong, tistingan na ka. Isu asaan ka makalibat. Anyang iti aramid kada kayo ita. Ay, pakawanan na kami ako, mga kapitan. Sana kasta. Painala ka. Nagaramid kayo iti kalukwan. Ita, kaya pakawanan kayo adagaos. Ay, anya nga, kapitan. Apay, ipaibalod na kami kanita tabgadong aginggat malungsot kami iti pagbalod yan. Ay, saan mo taparay? No ipaturay mo malungtot kami di pagbaludan. Kasanon ni tuyang kaw. Sapay dandanin sumangpay. Pakawanan na kami kadinta saan ka kami ko mga iderderom. Apay ko maapakawanan kayo? Sukatan medyo manok mau. Sukatan niyaw iti 5. Ayo, nagadumatan ngay. Unayan data. No saan niyo akayat? Ipabalod kayo. Nuwaday. Ay. Sukatan may iti 5. Tamno malpasan da ito asaritaan. Ay, tatabgadong. Surutan ta. Ti kaya na, bayaw. Sikan tumang ameng. Basta kalata nagtiltilaw iti manok. Asan mo magaya makukwa. Leksyon day taking ka, bayaw. Paray, Apay pare. nangangkakaday. Saan pa'y nga ron? Tawan masida. Apay, umay nakpadigwan. Ayun paray. Si Dam da ito igam ko anak kamalukaw. Nagluto ko ni tuyang ko iti adobo manok. Sigurado ka atarakan mo day. Saan ka madanagan? Tatarakan mi da ito kanituyang ko paray. Sige, mutoy nga ron din. Mabisin ako. Ay, tatabadong. Di ka agpa-impluensya iti dakes nga aramid. Surutan tinasayaat, taparamat lang iti pagimbagan. Ala sige, ditan tinaggibusan, ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Itsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.